ikaw di ay si Simon, ang anak ni Juan. Pagkatawag ko, ikaw na Sifas. Isa ko pa, Pedro. Kinsa may nakailan ni Andres? Of course, nakailan mo tanan, di ba? Silingan na mo. Nabi Andres yung silingan. Kini Andres yung Blia, kinsa man na siya? Usa ni sa mga disipulo ni Jesus. Dili kayo sa ilado. Dili sa ni Pedro. Andres or Andrew. Kinsa may mas nailan ng Diyos? Si Juan o si Andres? Juan. Si Mateo o si Andres? Mateo. Si Judas o si Andres? Judas. Si Laro, di ba? So, kuya ka na ito na ito si Andres. Pero, kung ato tanawon sa kasaysayan sa Biblia, na ay dako nga butang na nahimo si Andres sa buhat sa Ginoo. Dako. Gamay ra ang iyang nabuhat, pero dako kini siya. O impa. Para nang kuan ba? Kanang takbo. Di ba? Gamay man ang takbo. Pero ang kaya niya yun, ang barko. Yes. Gamay ra kaya na siya, pero kaya niya yun ang dako ng mga butang. Gamay, pero adunay dako nga kahimuan. Sa pagkadungog ni Andres, may tungod kang Isos, nalipay siya. Ang una ni puff up sa iyong una, ang akong igsoon si Pedro, ako nagtuon. Ay, ito na yan. Igsoon si Pedro. Ngayon niya, Pedro, nailanan ako ang Mesiyas. Tara, banta. Ipaila-ila pa kaniya. So, grado ako mga butang nga naka-record sa kinabuhi ni Andres. Una, ang pagpaila-ila niya kang Pedro ngadto kang Jesus. So, nasunod sa una niya na, ay, paila-ila ta ka. O dito na ilahan ni Jesus si Pedro. Ug man ana nahimo dayon si Pedro nga disipulo ni Kristo. So nahimong disipulo si Pedro kay gipaila-ila man ni Andres ngadto ka Kristo. Moto nga kasi man nag-introduce kang Pedro kang Hesus, proud siya nga iyang gi-introduce nahimo nga usa sa mga disipulo. Kinsa kaninyo sumala sa inyong madunggan kinsa ako? Nitupag ang mga disipulo, ikaw ang propeta, ikaw Juan Bautista, daghan sila mga tubag. Apan si Pedro tindog o mitubag, ikaw ang Mesiyas, ang anak sa buhit ng Diyos. Wow! Sa ilang tanong ng mga disipulo, si Pedro lamang ang nakahatag o bigsakto nga tubag. Kung sa gibati ni Andres, igsoon ako na ako. Ako nag-introduce anak, ripay kaya sa kay siya ang nag-introduce kay Pedro. O gibati si Andres nga medyo proud siya sa iya kaugalingon kay wala siya mapakyas sa tao nga iyang introduce. Sakay sila bangka, nakita nila sa unahan, uy, si Kristo, Ginoo mo na ako nimo. Nilakaw si Pedro sa tubig. Kuna-kuna na po siya, Andres, bugay, so na, personal, kaya so na ko na. Nilakaw si Pedro. So gipati na po si Andres o kanang murag proud siya sa iyang kaugalingon every time nga iyang igsuon adunay mga something nga pagabuhaton tungod siya nag-introduce. Nasulayan naman yun, nag-introduce ang tao. Ang tao nga nag-introduce maayong iyang gibuhat. Kung sa imong pation? Nag-introduce ko bliman dito sa Tugigaraw kay nangita silang bliman. Nagkuha ko bliman nga gusto nila ka ng Bisaya. First time ko nila katilaw Bisaya ko dito. So, gusto nila nga sulayan ko sa so, gusto nila Bisaya, kanang taga Mindanao, kanang kailan mo. Gusto nila ka mga kuan sa imong gikan. So, nangita ko, kung pinakitaan, may kinang isa, taga Masbate ko, Bisaya, gapon. At ito, kumihan mo kayo. Kini, sa tawag sa tawag, salamat ka rin pastor. Huwag ka rin mapakyas sa imong gikuan. Dagan ang malipay sa introduce na ko. Ako, di ba tipo ko nga, kanina po din nga ang atong introduce mga yung performance. Nagsige na sila pangayo sa kuha nga, na po mga connection po na ginagmay, maihatod ko po sa ilabot. Pero kung ang imong introduce, nag-introduce dito ko ka ng katabang sa bayay. Kung nga, nag-introduce na ako kay mata mo kalasiti sa buong time.
Kaya ang manglaba, kaya ang katumang amo na ang manglaba sa mga sinina. Maski mo trabaho nila, ang amo na nila ang manglaba sa sinina, ang amo pa magluto sa pinagto. Nasipog ko. Kaya ang ako introduce, palpak. Oo. Tuyo kabuyan lagi sa pagtrabaho nila, ano yung ulit na. Kung sektoran, may ulit kung dugayon pa, mas taas-taas ng panahon na ako kasipog. Oo, may ulit na po sila. Agoy kasi Pedro kay ingon man siya sa ikaduha nga pag pamakat niya, wa ko kailangan. Kinsa may pagpasabot nimo? Malikas. Namalikas siya. Wala tuo mo pamalikas. Oh, namalikas gani ko ni ingon ko nimo nga disipulo ko anong tawanan na. Okay lang. Mutugtugaw ang manok. Pagtugtugaw sa manok na himduman ni Pedro, nga iya na daay ang kabudihian si Kristo. Mitalikod si Pedro gikan kang Kristo. Unsa ang gibati ni Andres? Grabe nga kaulaw ang iyang gibati tungod kay si Pedro nga iyang igsuon, iyang gitalikdan si Kristo nga iya nga agalon. Masipog si Andres. Muna yun sa mga butang nga nabuhat ni Andres. Pero gawas niya na daghan pag mga butang nga nabuhat si Andres. Si Pedro nga nakaboost sa pagtuo ni Andres. Ikaduha, gutom na ang mga tao. Asa tamang itag pagkaon. Niingon si Kristo, buhian na to sila. Aron nga, ayaw mo naman si Pedro, buhian sila, Ginoo kay kuha na. Gutom na, tingkaw na. Ingon si Kristo, kamuha mo pakaon nila. Ingon si Philip, di kaya. Us katuig nga, o us kabuwan nga sweldo, kuwang pa nila. Saan pag-abrihan ni mong bikiri sa ikan pag-as, pasunod sa taganaan. Tanang bikiri abrihan para ipakaon sa mga tao, kuwang. Kay 5,000 kapinig ka mga tao, mga layaki. Kusugro ba ni mga on? Ano saan mo ito ipagpakaon sa ila? Si Philip, nagpinta-pinta sa idaha calculator, be, o sa kapuan, sudo, hindi, lagi paiko, lagi Ginoo, waya na si Andres. Wala nakita si Andres. Kasi si Andres, nangita na ang pagkaon na ikahatag kang Kristo. Tawag, iyak bira ang bata, Ginoo, napi bata ang nailhan, naasay balon nga, 5 ka tinapay o 2 ka isda. Wa na nagduwa si Andres kung kinakaila si Andres kang Kristo. Si Kristo naghimo og daghan nga mga milagro before ang pagpakaon sa 5,000 ka mga tao. Nakita na ni Andres sa iyang mga mata. Muna nga tibuok ang pagtuo ni Andres kang Kristo. Apan si Filipo, si Philip, nagduha-duha, bisa nakita na niya ang mga milagro na gibuhat ni Kristo. Gitunol ni Andres ang 2 ka isda o 5 ka tinapay sa kamot ni Kristo. Waya siya magduha-duha kung kinasayod siya nga ang gamay kung itunol sa kamot ni Kristo, kini muraghan. Giampuan ni Kristo o ang 2 ka isda o 5 ka tinapay nakapakaon kini sa mulabay pa sa 5,000 ka mga tao ang nanhaon. Sa kutong kanta ni Jerome, because little becomes much as you place it in the Master's hand. These ordinary people, God uses ordinary people. Mga ordinary yung mga tao po ng mga disipulo ni Kristo. Pero tungkol kay ang ilang talento, ang ilang gamay nga hibalaan, gamay nga anak kanila, ilang gihatag sa kamot ni Kristo, kini nagahimo og dako nga impact sa buhaton ni Kristo. Dili man mo si Juan, dili mo sama ni Juan nga maayo kaayo nga disipulo ni Kristo. Ang uban kanato dili sama ni Pedro nga spokesperson, maayo mababa. Ang uban kanato dili sama sa mga disipulo ni Kristo nga mga ngilngig ang mga nabuhat. Pero tingala uban kanato sama ni Andres. Nga doon na yung mga ginagmay, just simply introducing people to Christ. Nag-introduce lang. Wala siya magsultik daghan, wala siya gibuhat ng daghan,
dagko ng mga binuhatan nga dili mahinuluan pero nag-introduce lang gipanggunitan ra ang mga kamot padulong kang Kristo. Gipang-agak lamang ni Andres ang mga kamot padulong kang Kristo. Ug unya aduna nay dako nga nahimo sa buhat sa buhaton sa Ginoo. Gusto mo nga mahimo Andres? Amen. O mahimong sama ni Mateo? Bisag dili nato makuha ang sama nila nga mga Lucas, ni Pablo, bisan sama lang kita ni Andres. Wala mo igsoon. Dito na man ang sugilanon, duha na ka istorya sa Biblia. Apan sa ba mga libro, tapos sa tanan, namatay si Kristo, gibayaw sa langit. Dito siya na nag-missionary sa Black Sea. Sa dito na siya, sa Black Sea, dito siya nagwali sa parte sa Ukraine, Bulgaria, uban nga bahin sa Turkey, uban nga bahin sa Scotland, uban nga bahin dako, Georgia, pila ka mga nasod ang naabot ni Andres. Lapad nga nasod ang naabot ni Andres human sa kamatayon ni Kristo. Lapad, dako ang iya nga nabuhat. Human ni anak mga igsoon. Dito nabanhaw sa Scotland, dito namatay si Andres. Ang iyang kamatayon sa krus, dili ng krus nga sama sa krus ni Kristo o krus nga sama sa krus ni Pedro nga pinalitan. Ang iyang nga krus katong makita nimo sa test paper nimo kung mag-exam, X ba? X. Mo na iya, X di basta-basta na. Lisod na nga pagka dupahan ang magporma kag X. Oh, dupa. Dipili niya nga mamatay sa X. O niya, sa kamatayon niya, nabanhaw ang nasod sa Scotland, dili nabanhaw. Ni Usbong ang nasod sa Scotland. Kung ilang flag, tanawa ang flag sa Scotland, X. X ang tata, dako na nga X in honor of Andros death. Diba ka nindot? Gamay, pero perting dako sa iya nga nabuhat sa buhaton sa Ginoo. Katong sa Bicol, nananay, makainom kang way talento, pero kusog mong hagad ang gaon. Maayo mo luto, kapila ko hanggat niya gaon. Pero doon ay mga tao na nakonverte niya tungod sa hagad-hagad na niya ang pagkaon. Kinakita niya na kinintigulangan ni, maayo ka ayaw mo tagad o bisita, maayo mo tagad o bisita, maayo mo abi-abi, maayo mo pakaon. Pag naibisita, simbahan, panitaan niya kung may mahanggat, siya ang mahanggat. Dili makauli ang bisita ng dili niya mahanggat. Hanggatong yun niya nagkaon, naasa pala niya. Mauna sa ina na siya kalimot mo abi-abi. Na yung mga tao nga nakita niya nga mga niwangon, pagkakon. Mga maghatod, mahilig maghatod o sudan sa silingan. Pero tanaw ni mga likuran, doon ay pipila ka mga tao na nanglingkod dito ng mga kaigsuunan na converter tungod lamang sa simple nga mga pamaagi, panghanggat o kaon. Pagtulong o sudan, ginagmay lang mga paagi. Pero adun ay dako na impact sunod sa iglesia. Kita nyo mga igsoon? Kung sa may talento niyo mo, Resor, yapag manggo. Bisang yan, isulti ko, yapag paminaon. Masig lahi ng talento. Kung taglahi ng talento, buhata ka na, itugyan ka na sa Ginoo. O ang Diyos mo lapad ni anak na gamay na talento na anahin ka. Ba? Because little becomes much as you place it in the master's hand. Panalangin nato sa Ginoo. Hindo mo na to sa pinabuhi na to. Hindi mo tamay mong bantugan, mahimo nga inila sa lahi ng mga barangay tungkol sa pagkamaayo mo wali. Dili mo tamay ang anak, apan naman. Binagmay lamang. Nakita sa Diyos ang kanang mga binahati nato. Amen? Amen. Panalangin nato sa Ginoo. Amen.